Naman. Wala ba? Paano ko na? Hindi biyaan dito magsilip ba? Kung way hugaw ang sabit. Abang na yun. Ano ka ng mayo, ibalik-balik mo. Kapigay ka. Kapigay mo. Yan kuya, timunti mo ba? Huwag baso dito lain pa. Ay, kailangan may bago. Nagalit na yun. Isa ka hapos na ito bago. Oo. Ay, pa naman, ma'am. Nas na, misa na? Kaya medyo overtime mo nung bibili. Kalulong ka. Papamitis mo. Makaabot kay tungtong lingkuranan, no? Unahuman na nila ma'am dari og kuan. Finishing ang mga puste, duha ka puste. Ug kaning diri na nahuman na. So gilahang gisugdan kanina pong diri. Mga puste. Siya ro di nila mahuman ni taman Sabado ning kuan mga puste. Kuha na ka puste. 1, 2, 3, 4. 4. Ano nalaman? Kaning. Ay, kuha na lang day. Usa, duha, tulo, upat. Upat na lang. Saro di mahuman ni nagkasabado. Taman Sabado. Kaning tanan? Naman na sila dahang whiskas dito sa box. Laing klase. Na naman na kayo dahang whiskas. Salamat, mami. Salamat, mami. 1 week. Wala na. 3 days na na. Mga kalabasa. Nahurot na mga kalabasa. Sayutin. Pila sayuti dito? 20. 20 ang usa? Mga pulo niya, saka pito. Wireless and cable. Saan siya? Ulo. 4.20.
So man yung hapon ng tanan guys, nahuman na jud dari ang mga pusti. Simana po na sila before nahuman. Gamay na lang kanang na pay nabilin diri gamay nga kuan ni hinay jud kay si Joel mo ay Joel si Randol kong trabaho. Niya na buhat dari ni kuan diri napita pa na butangan og box murag magkulang ta ani og kanang kuan metal paring pero unja na niya mo mag ihap og kuan na kanang makabit na jud ni tanan kay na pa may gamay dagtong metal paring. Wala pa siya nag-electric pan sa babaw. Mao ni na ma'am na humani kuan pangbutangan na og para sa box. Sumo na sa box nga sudlan og kuan ba lights. Yan na pa na box pud sa tunga. Nya si Munsing ning palit nami og wire. Gitaplan na lang ni Nicole. May gitrabaho nila ni Nicole wala finish na. May trabaho kahapon na guys. Babawon na may kuwang. So mag pahuman jud ko sa ka kwarto guys. Pabutangan ko na ako nag kuan sa babaw kay ron ibali na mo dari ang mga gamit. Kay ang kwarto ni Nicole pa man to may skim coat. Guys, good morning na tanan guys. Ako i-vlog mga pila ka adlaw kay grabe labad nga unja. Napunan pa din labad guys kay malagi na kanang huna ko sa mga nahitabo. Ning lanit natay anak nga nasla ladyo. Nga murag sobra ka stress ka kay magtanaw ka sa mga nasa newsfeed ba nga daghan ka mga bayay mga guba dyan mga sus grabe murag ako di makatug maghina ba nga nganong naninganan dyan di po ko katug lagi guys kay unahan ako akong anak ko niya sarang usa sa boarding house na ba marang grabe dyan. Nes nga adlaw nagtinabangay mamidari og pang skim coat kay aron laging humana guys kay stress na kaado ning kuan kanang kada adlaw natay gibantayan nga panday. Unya kuan kanang maluoy pug ko ni Ma'am Biba nga dugay ka mahuman da simpre ang bayad ani guys kada semana. So ang kada semana dani guys 5 na sila ka buok 18 ka pina 18,300 ang ilang 5 ka buok guys. Grabe manang ako'y may na stress stress ko kay siyempre makakita ko dahil sila mga trabaho nga na murag inadlawan lagi pero murag kanang hinay na jud kaadyo murag okay pa tong unang trabaho diri kay paspas pa kaadyo pero karon murag na magi pitik-pitik na laman ba nang murag tawag murag kanang gi kuan na laman kanang patay oras na maluoy pud unta sila ni Ma'am Biba nga dako na kadug gasto sa pasweldo. Kumpleto na mi noon guys sa mga ipangkabit na anay pultahan na anay window bayad na tanan na anay tanan na anay tiles na anay kabit na laman mula hang ka-estresan naman kay mula dugay-dugay lagi kadto ba kuan mga guys sa ka poste nga sa kaadlaw ka pina di na maadyo og pwede pa laman jud man kami na lamay manggi skim coat ni Kulog papaidi na human na mo ang kwarto na skim coatan na mo unja malagi na guys kanang magpa-trabaho guys ja kanang bisay magbantay ka sa imong inan nga kuan mi inadlawan ra lagi
Kay adjuhon lagi kuno nila. Ayaw man ilang mga lihok, ayaw man ilang mga trabaho hinuon kay pulido man pero wala laging pitik-pitik ra lagi. Tag di mo bantayan sige tabi nga na ba. Kakuan maka-stress, maglabad mo magtan-aw ba. Gikan po ko dito sa amo kay sideline lagi po ko ba guys kay mga na laman natay ka bayad sa mga binuwan dares. Kurintig tubig kay murag dako-dako ra ba among tubig kay sig masa og siminto. Diya sa among kurinti pod kay gamit pod para sa mag tap diha og kuan. Mana maning kamot pud ko, wa ko maninda guys kay kuan kanang di na kaya sang lawas. Supos ni cool ba kay magabi atakihon naman ko kanang sakit digado ang likod. Di ko makatug nga ang hanadani basta ma-overfatigue na ko nga na mas niaging adlaw nga nagsugod bitaw ko paninda guys na kuan ko karon na balik na pud niyang ubo bayan. Balik na pud niyang ni stress lagi ni siya ang mata ko tugtugi so mura na siya kanang zombie man ako zombie. So laban lang gyapon ta guys kay siguro mga October katapusan na naman ni sila. Mahuman man or di basta tama na ni sila sa October sa katapusan kay ano na lang ta danig lain nga mo pintor basta mahuman lang ni sila og skim ko tanan malihaan na tanan na kay kuan man guys magtangtang ta ko og panday lagi kay wala may masahan nga siminto maluoy man si Mambi sa mga panday nga di ko naipulaw. Ibaw na dyan mo sa ni Mambi nga maluloyon ka dyan. Ako maluoy man ko pero dapat maluoy po sila ba nga kuan. Okay, naitrabaho lagi yung tan sa uban pa bitaw na guys. Wala na football na siguro na sila pero na maluoy man si Mambi. Man si Mambi makakita personal dari kay kuan raman video call raman. Abi. Bawo kaning isami sa kusina basin og abutan pa pud nagduha ka semana. Kaya ang usa ka kwarto duha man ka adlaw kapin. Pwede pa lamang guys nga kami na lamay mo trabaho dani makasibra sa sweldo pero wala may mga si Papa Eddie kabalo man na sa magtap-tap hinuon kay bawal sa naging sounds guys na say mga sounds galing nga gipang buhat kanang sounds na madali nga kasagado si rin nagbuhat dana kung nara na siya mga gamit lagi nga mga barina mga pangkat yan na may balaw man na sa Papa Eddie mo panday among kwarto sa una si Papa Eddie ramon to'y nagpanday kana lamang iya ka nang magtimpla og simento ba kay sabi ka ng simento timpla nimo pila ka sako ka na kay mahilaw po ng pagtimpla simento mga tagak man yung ising. Pero laban lang ta kay ipahuman man jud ni Mambi ja karon nag-order na si Mambi og kuan kay ipulihan ni jag amuhang CR ipulihan na pud ni og kanang dako kadyo nga kuan shower Nja pabutangan niya og heater. Sorry. Pabutangan niya og heater manang malit na pud gahapon og anang mga wire para sa connection na pud sa kuryente para sa heater. Nja saka na pud siya silawom kay kuan may wa pa na sarado dito sa CR masaka na pud siya silawom kay iya putong idugtong tong grounding yan ba ito butang mo grounding kuno para hindi mo ground ba kay na may aircon duha yan na ay shower pero sama na guys nga sugdan naman ni Mambi di naman dud kuno sa mo atras kang ginalaging ka ng atras sa o ka ng pahuway sa ba sunod tuig na po nga na total di naman ni mauwanan di naman ni madaot siya kay di naman ni mauwanan ni maghuwat na gali ko sa butahan kay hindi mo to pizza 16 ikabit o ilang ihatod dire magpuno pa day mi og kuwang pa day itog duha ka kuan bisagra adto pa day ko didto
Kay tagtulo-tulo man kung kabisagra ibutang. So maro to guys, ni-update ra po ko gamay kay ang mata lagi pod kanang di pwede makatutok sa kuan. Ang kitang tangaghang reading glass usay di natangtangan ang reading glass kay maglaba daw og di ko maka kuan og reading glass. So amping og ampon ang tanan guys. So Davao, Mindanao, Baguio, Cebu City kay nagsigig yanig. Nagsigig kuan gabi nakaramdam mi. Pero 2.3 ra hinunto pero maramdaman jud nimo ba? Diri, sigdaanan ka na maghigda na ka. Manang usay nakaramdam ko gabi mga alas 9 kapin nawa na ko makatugay kay naghana na ko sa anak. Sama din yung tago nitong anak. Diya si Cristel pod nag overthink pod siya didto kay nalagi makitaan sa post nga mga fake news lagi na. Aw lagi sang ginang mga fake news lagi ng mga kuan kanang mga the big one Ginoo ra siya magbuot dana. Humanon dito sa Ginoo. Wa tay mabuhat, wa tay mahimo. Manang andam ta di tawa. Ako wa naman ko mahadak yun nagahalamang gika stressan guys kay simba ko galing mga mga dalas kalibutan gusto ko nga naghang anak ba hang nas Cristel nas Nicole nag-uban ming upat kanang bahala ka ng kuan ba kanang basta na aming upat kay na Ginoo ko guys na naman das Cristel sa ladyo sus ko adyo na ang hilakan. Kung handag guys nga maglinog dihawa kung handag na nabasa kahalaman jud nga si Cristel na makauban namo ba ana mayakap na siya magaklis nga na maro jud na yang kuan maprotektuhan kuan siya na grabe lisod jud kayo guys basta anak na ja shout out ko di ingon nga nang anong dili ko nato ingon nga kanang dili ko dapat magpangga og anak. Oy! Imo na po nang giputol ha. Kini mga kuan kay magdidi magud sila og kuan guys. Tubig gid magpamahaw. Simot kay ilang mga pagkaon no. Kinahanglan bantayan nimo gumahan ng tubig kay kuan man. Kaya man ang kadaghanan naputol ba. Naanad magud sila nga mo kuan guys mo didi sa mainom tubig. Kasi amaro to guys kanang diyan ang libutong guys dako-dako ra no pwede kanina lang may sunod ni siya nga mao pila pud ni ka adlaw mahumana ni siya. Kuan naman tani gamay ram tani. Pero di pud lalim ba magkabit pud lagi guys ug kuan kay mga tapog niya na ba. Ganina daghan rin sa natap diri noon. So yan yung sunod dari kaning mga CR o kanin makikisabay na po na niya kaya maghimo pa na siya og box maghimo po na siya box og butangan ni siya og lights ba ana dari sa sala wala na mo pabutangi lights kay nanamay dakong lights sa tinga na nanay lights sa tunga diya ang mga kwarto na humana ni noon ni simkot na lang din kwarto ni Cristel humana na tanan og kuan guys dagti ka sunod-sunod so dari mo ni ang skin kutan kay wa may hagdanan guys mao ibabaw wala human pa ulabi ka ng hagdanan hindi habisa na ni Jericho dari hamisa na po ng Jericho pwede na sa sikan coat. So maro to guys, daghang salamat ni update po ko guys kay sayang pud kadto ang YouTube ron ug di natin uploadan kay muhatag na ang YouTube og kuan sa kada video muhatag na og $3. Maado na naman bahalag 500 600 imuhang views 800 nana jay mo sud nga $3. Maado na naman kada upload nimo video na kay matigom $3 magkano ng $3 di 55 ay 56 man siguro ang dollar. So man naman na murag na kay alkansya kada adlaw. So manang mag-upload na naman jud ko. Kaning kamutan nang mag-upload pero dis ang adlaw jud ko ka-upload guys kay grabing labarang ang daghan ako nahurot nga sa ridon mo nang kasabaan ko ni Kul sige inom sa ridon kay kuan lagi kanang kadaot sa atay. Nak na lagi nag-asawa nagdengag ka.